We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Babaeng complainant batok sa 11 ka mga pulis sa nga gipasanginlan o robbery, extortion o rape, gipusil patay. Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office nga usa ka high-value individual ang biktima. Samtang biktima gitanyagan og witness protection sa CHR apan giingong mibalibad. Ania ang report. Niligdas nga wa na kinabuhi si Richie Nepomuceno. 35 anyos sumad po sila sa sitio Bayanihan, Barangay Basak, Pardo kagabi. Nakaangkon siya og samad pinusilan sa walang bahin sa mata hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Natong gidirikan ang taga Station 7 nga to look for CCTV nga within the area basig na ini na nahagilap. Gibutyag ni Police Colonel Josepino Ligan, Cebu City Police Office Director, nga usa ka high-value individual ang biktima kinsa sakop sa big-time drug syndicate kansang Kapuyo anaa sa jail facility sa Cebu City. Doon na kunoy mga nakautang sa drugas nini ug posibleng mihimo sa krimen kay dili makabayad matod ni Ligan. Si Nepomuceno buwag sa empana ug aduna kunoy laing kapuyo nga nalambigit sa illegal drugs ug nabalhog sa city jail. Duda ko dire gito sa illegal drugs. Posibleng wa siya nakarimit o katong utangan niya. Posible sa katong utangan nga labi na katong dagko nagutang kay dako na lagi iyang network. Gisusi usab sa Cebu City Police Office ang ubang anggulo nga posibleng motibo sa krimen. Nasairan nga si Nepomuceno mireklamo batok sa 11 ka mga pulis sa Sawang Caliro Police Station nga mihimo og robbery extortion. Usa sa gitumbok nini si Police Staff Sergeant Celso Colita, ang team leader nga milugos kuno kaniya sulod sa duha ka higayon. Kinahinungdan nga nag-operate ang IMEG batok sa nalambigit nga mga pulis kinsa giparilibuhan sa katungdanan o gipasakaan og kasong administratiba o kriminal. Sa kamatayon sa biktima gipadayag sa IMEG nga ipadayon gihapon ang kaso sa mga nahabiling mga pulis nga gireklamo. Ang IMEG ang nominal complainant batok sa mga pulis. Nag-istray namin ni Kuan sa atong prosecutor sa Rias na we will pursue the case. Bahala na lang ang Rias kung unsay makamap sa ilang desisyon. Sa pikas bahin gibutyag sa Commission on Human Rights diin midangop ang biktima nga mibalibad kini sa tanyag nga witness protection. Nakugang ang CHR 7 sa netabo nga posibleng makamugna og kahadlok usab sa uban nga mga saksi o reklamante batok sa mga pulis nga nalambigit sa kaso. But as far as the Commission on Human Rights is concerned, we are still pursuing our investigation, notwithstanding the death of the victim, because we have already we have other witnesses who can also stand to the complaint. Baguhay lang ipahigayon og ocular inspection ang CHR sa Sawang Caliro Police Station aron pagsuta sa giingong secret cell
sa pisuhan nga giingong gidad-an sa biktima ug ubang mga complainant. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Samtang nagbiting di red light sa kadalanan sa Dakwen Salisay nga misangpot sa aksidente na holy cam, ang report ni Fimarin dumabok. Nakuhaan sa Talisay City Command Center kining SUV nga mihunong kay stop signal na sa may Cebu South Coastal Road. Apan kalit lang kining gidumbol sa dump truck. Nalagpot ang SUV ug natangtang ang bumper niini. Nahuli ka mo sabang delivery van nga kusog-kusog nga nagpadagan ug ni bangga sa naghunong nga multicab kay stop signal. Nisuway paunta og lihay ang van apan ni dumbol gid gihapon kini sa multicab. Kining grupo sa mga motorsiklo nga nilabang naunta kay go signal na. Apan nakita sa monitor sa CCTV nga usa kanila ang nadasmagan sa laing motorsiklo nga nagbiting the red light kinsa padong sa laing direksyon. Hinon wala ray grabing mga naangol ang naangkon. Nahuli ka mo sabang hapit gyud nga maligsi nga traffic enforcer sa City Toda nga nagman sa mga sakyanan ining inner lane nga makagawas kaya naay nagsunod nga ambulansya. Ang mga sakyanan ang nagsubay ra paunta sa usa ka direksyon. Apan kining pick up ang kalit nga niliwag, hinungdan nga driyot gyud maligsan ang traffic enforcer. Samtang kining taxi nahuli ka musab sa dihang na shot sa lungag ang ligid niini diha sa may Rabaya Street. Og pipila ka minuto lang kining duha ka motorsiklo usab ang nagkabanggaay. Subay niini ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang matag karon og unya ang muhimo og random nga pakisusi sa kahimtang sa kadalanan sa dakbayan. Ang mga inspection lang, nag-check lang sa area, mga projects, ako lang i-monitor. Ang traffic sa... Samtang gipasusi na sa City Toda sa DPWH ang taytayan sa Kampo 4, Dakbayan sa Talisay. Humanduha na kasakyanan ng hapit mahog sa taytayan tungod sa gingong kadangog niini kun uwanon ang panahon. Uba ni John Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Ubay-ubay ang miragsa sa COVID-19 vaccination sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merondina sa report. Ning unang adlaw sa pagpamakuna sa mga senior citizens dinhi sa Gunob Elementary School, usa sa labing unang nagpabakuna ang 93 anyos nga si Rafael Ibanez Jr. taga Babag 2. Uban niyang nagpabakuna ang 63 anyos niyang anak ug ang iyang umagad nga senior citizen na usab. Bisan sa taas niyang pangidaron, wa siya magduha-duha nga magpabakuna. Mamina man tag radyo niya na ay mga kuas doktor. Pero actually, ang ako lang yung gisaligan, ang Diyos ra gyud. Bahala na ang Diyos o mayo ni siyang kuan. Okay lang. Sa edad nga 93 anyos, ang pagpanakit sa tuhod lang ang iyang gipamati, apan lanti pa ang iyang pandungog ug pangisip, ug regular usab siyang nag-ehersisyo aron mapabilin ang kahimsog sa iyang panglawas ug mabatukan ang virus. Naamagay mga bagong strain ron nga di ta kibaw o kuan. Maigo ba ta? So ato lang yung mintihan. Actually, wala man ko kuan narag ko sa balay. Quarantinas ko for 1 year. Salig lang ta. Kaya og magduda-duda ko ka, kamsamo kakakuyaw. Mato ni Dr. Ashley Espedido, Assistant City Health Officer, may 1,100 ka mga Sinovac nga nadawat ang dakbayan gikan sa DOH-7. May sobra pa usab nga 400 ka mga doses sa Sinovac nga gitagana sa mga health frontliners. Busa ganiha, may ubang mga health frontliners usab nga dungang nabakunahan sa mga senior citizens. Subling gipasabot sa mga health officials nga ang pagpabakuna batok COVID-19 dili lang proteksyon sa kaugalingon batok sa virus, apan proteksyon usab sa komunidad aron makabud nato ang gihulagway nga herd immunity. Muna akong giawhag ang mga senior citizen kay sila may vulnerable kay na grupo na mo tampo sa ilang kasatagsa ka kaugalingon na mo suporta ning bakuna para maka-attain tag herd immunity. Gawa sa Gunob Elementary School, nagpahigayon usab og COVID-19 vaccination sa mga senior citizens sa Agos Elementary School ug ARC Hospital. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Dulaan sa 70 ka mga lugar sa Eastern Visayas ang nawad-an og kuryente nunot sa bagyong Bising. Matud sa initial report sa Police Regional Office 8, ubay-ubay nga mga munisipalidad sa Northern Samar, Samar ug Eastern Samar ang way kuryente. Gawas nga way kuryente nawa usab ang signal sa komunikasyon sa munisipyo sa Mutyong ug Matuginaw sa probinsya sa Samar. Miabot usab sa 96 ang mga lugar sa Region 8 nga gibahaan nga epekto gihapon sa bagyo. Dulaan 4,000 ka mga pamilya o kapin 10,000 ka mga individual ang gida sa nagkadaiyang evacuation centers. Way gi-report nga casualty o missing atol sa maong bagyo. Gunita na lang. Para di mahog. Ang gigunitan. Gunitan. Kaya para di mabuhi asa. Gunitan! Gunitan! Kalami gunitan. Ala, ha? Para makuan gid ba? Ma-feel gid na to ba? Ma-feel gid na to. Ang atong gunitan. Gunitan. Pwede siya mawa. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Impormasyon kabahin sa COVID vaccination o aga pagsusi kung namang senior citizens mo oyon ba nini gisukip karon sa nagpalang distribution sa financial assistance alang kanila sugdan ugma na ang pagpamakuna sa mga lolo ug mga lula. Adunay live report si Nico Sirino. Nico? Yes ba, mga residente sa usa ka barangay una ang sugdan nga pamakunahan sa Mandaue City ugmang adlaw. Gisuhid ning mga personnel sa Mandaue City ang suukon nga bahin sa sitio Nawanaw, Barangay Subang Dako sa nagpadayon nga distribution sa financial assistance sa mga lolo ug lola. Sa barangay may 1,512 ka kwalipikado nga senior citizens nga makadawat sa ayuda. Sa ikapitong adlaw sa distribution, moabot 70% ang ilang nahatag na. Ito mga senior kay ang uban kanang may manugat kanang dili makuan ba pero patuo man sigid sila. Nabalik lang jud mo sa inyong balay. Kay amo mo mga tuon sa inyong tagsa-tagsa ka balay. Samtang nang hatag sa kwarta, gipaapil sab sa mga opisyales ang pagpahibaw sa mga seniors kabahin sa pagpamakuna batok sa COVID-19. Kana nagpagawa ng vaccine, assure kita na nga safety na siya. Muna sa lugar mo mapabaksin ka. Di lang ko kay basta allergic ko. Menos ra kuno ang mitugot nga magpabakuna. Almost 600 nisugot sila sa vaccination. Oo. Muna lang gi-ready daan kay nag-abot sa panahon nga mabot na ilang turno. Amo na lang pick up po. Samtang gipahibaw sa City Vaccine Board Chairman ugmang adlaw na magsugod ang pagpabakuna sa mga lolo ug lola. Mga gikan sa Barangay Subang Dako ang unahon base sa listahan sa mga misugot niini. Ang Barangay Hall himuon nga staging o daw assembly area. Dadon dayon sila sa sports complex aron adto bakunahan. Identify nato by hour, schedule nato sila by hour. So 8:30, 9:30, 10:30 in the morning cut off. Dahil pagkahapon 1:30, 2:30 and 3:30 cut off. Higpit ang preparasyon sa syudad sa vaccination, labi na kay ubang senior citizens do na may comorbidities. 50 man per hour. And then IQSL nga 100 in case na hindi mo tunga. Now in kaso mahurot na ng unsay lakaw lagi tanawon pa pud ba unsay lakaw sa facing nato sa tag 50-50 per hour. Gawas sa Barangay Subang Dako, Bab, isunod unya ang pagpamakuna sa mga senior citizens sa Barangay Tabuk, ingon man sa Barangay Kabangkalan. Mao pa ni sila ang unang tulo ka mga barangay sa Mandaue City nga nakakumpleto na sa registration sa mga senior sa ilang pagdawat unya sa COVID-19 vaccine. Bob? Daghang salamat, Nico Sirino, sa imong live report.
Hustisya ang panawagan sa nahabiling pamilya ni Richie Pumusino kinsa gipusil patay kagahapon. Ang report ni Marie Dumamo. Tanaw na ko, nga nanay nagdinaganay, nang ryoso sa ko, pag tanaw ko, akong di asawa na dito. Sakit kay lagi buhat. Emosyonal nga nanawagan og hustisya si Danilo ni Pumusino, bana ni Richie. Nagkabulag sila si Danilo ug Richie sa niaging tuig apan pabilin ang maayo nilang komunikasyon alang sa mga bata. Gani gahapon sa buntag, gingon ni text ang biktima ngadto kan Danilo nga makigbalik kini kaniya. Kung buhi pa ba na siya o kinsa patay na ba ka na ang suspect? Nala ko yang ayaw lagi apil akong mga anak. Kung namoy pagdumot, arin lang muna ko. Ako lang yang nga ihuli lang na ninyo kung sa gipanguha ninyo dito pagkuha ninyo dito sa Minglanilla. Na motor ninyo gikuha, pang ihuli na ninyo, maluoyin taon mo. Kaya wala man may kahibalo kung kinsay nagbuhat, kinsay among kontra. Wala pa jud may idea, wala may kahibalo kung unsay angay namong buhaton ang amo lang yung pangayo hustisya ra jud sa pagkamatay ni ate. Wala na makiti ang cellphone nga gigamit ni Richie o dili na usab matawagan ang numero nga gigamit sa biktima sa pagkontak kaniya. Asa na cellphone na karon? Mga tatoy dapat ipusin may makuhaan pag mga kuan ba ebidensya. Gilagway nga kugihan ug manggiunaon sa pamilya ang biktima. Samtang gitugan sa gadfokal sa tungkil Minglanilla nga sa niaging semana lang nagpatabang kanila ang biktima aron makakuha og indigency paper gikan sa barangay aron makalibre sa pink room examination. Tinguha gyud niya nga makabot ang hustisya sa pasangil niini nga gilugos siya. Gikawat ang iyang kwarta ug iligal ang pagdakop ug pagtanggong kaniya. Patabang lang yun siya kay aron mapurso yung case. Kay ingon siya musukol yun siya. Iya ko na i-fight iyang right. Ang patayng lawas ni Richie gikatakda nga dadun sa ilang dapit sa La Libertad, Negros Oriental. Uban ni John Sulon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. 32 anyos nga lalaki nga moambak unta sa First Mactan Mandawi Bridge na rescue sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District. Si Luan Mirundina sa report. Alas 6:23 ganihang buntag, nakuhaan pa sa CCTV kining usa ka lalaking nagsulubog pink nga jacket nga naglakaw sa First Mactan Mandawi Bridge. Pipila ka gutlo, nabantayan kining misaka sa gimuntar nga mga scaffoldings. Sa off-cam interview, gipasabot sa CCTV operator nga nagtuo lang siyang trabahante ang maong lalaki kay nagpadayon man karon ang pag-repaint sa First Mactan Mandawi Bridge. Apan nakabantay na lang siya nga pasado alas 8 ganihang buntag, mihuot na ang dagan sa trapiko sa First Bridge ug may mga rescue groups na sa dapit. Gamit ang Rosenbauer fire truck, gisaka ni SFO1 Conarcani Ortiz ang lalaking nagbarog sa ibabang bahin sa Taytayan o giistoryahan niya kini. Natong gipangutana kung unsay lain niya nga request, ngayo siya og ballpen og papel, unya prior to that kanang nangayo ko sa iya og kanang unsay gyud iyang problema. Ipagawa siya og marriage certificate. So ang ako ang assumption nato is family problem. Moto nga siya ballpen og papel, akong gitagaan dito sa babaw. Iyang gisuwat tanan akong gipangutana. Milana tugo sa ka oras ang pagkumbinser ni SFO1 Ortiz sa lalaki kinsa nagpailang trabahante sa usa ka upholstery shop sa Liloan apan lumad nga taga Las Piñas City. Gikatahong naguol siya pag-ayo human masayod nga mi-renew og balik duha ka tuig nga kontrata ang iyang asawa nga kasamtangang anaa pa karon sa Saudi Arabia isip OFW apan wa man ang hid kaniya. While ongoing pang negotiation, nangita na lang mi og another kanang tactics back base niya og kanang dili gid siya mo head sa amo ang kuan request moto nami gipa maneuver nga kanang grabber sa isikakilid. While negotiation, naay ni posisyon sa likod nga gapos na lang siya. Human sa malampusong pag-rescue sa taga Lapu-Lapu City Fire District sa mong lalaki, gisakay nila kini sa ambulansya o gisusi ang panglawas, samtang gikuhaan og dugang impormasyon aron masubay ang iyang pamilya. Sakit na kayo kung dugan eh. Gagwanta lang ako. Hindi na ako Gidala siya sa Lapu-Lapu City Rescue Headquarters o gipaubos sa debriefing o psychological intervention. Alauna kaganiyang hapon, gi-turn over na siya sa Lapu-Lapu City CSWD ngadto sa Liloan Municipal Social Welfare Office.
Sa text message, gipahibaw ni Cheryl Diaz muli, usa ka practicing psychologist, nga subay sa pagtuon sa World Health Organization, ang sunod nga pandemya mao ang mental health. Awhag niya sa mga tao nga nagplano nga magtubok sa kaugalingon, nga magbaton og kalig-on ug padayong mulaom sa kinabuhi. Matod ni Diaz, adunay mga tao o grupo sa mga trained psychologist nga andam nga maminaw sa mga tao nga naghambin og bugat nga suliran aron makatabang sa pagpagaan sa gibati. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pulis nga usa sa mga gireklamo og robbery extortion o pagpanglugo sa usa ka babaeng dinakpan giingong nagpusil siyang kaugalingon sud sa comfort room sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa PRO7. Nahitabo kini human po sila patay ang babay nga misangat og reklamo batok kaniya og sa laing 11 ka mga kaubang pulis. Ani ang report. Sulod sa comfort room sa Regional Police Drug Enforcement Unit, RPDU-7, nagbuyod ng lawas ni Police Staff Sergeant Celso Colita. Aduna siya samad sa iyang tampihak, agi o pinusilan sa armas nga misangpot sa iyahang kamatayon. Mato ni Police Major Glenn Hefe sa RPDEU-7 nga gikan sa iyang buhatan si Colita kinsa iyang gikahinabi kalabot sa mga isyo sa illegal nga dugas. Gilakbitan usab sa pagpangutana ni Hefe si Colita kalambot sa kamatayon ni Richie ni Pumusino apan wa kuno kini mutingog. Akong pangutana nimo og apil ba ka? Na ba kay kasayuran? So, wagi siya mutubag sa ako. Sige lang kong istorya, wagi siya mutubag. No, nya ako siyang giingnan pod nga nakadawat mi og raw information nga ikaw involved sa illegal nga droga. Wa siya mutubag. Taod-taod na nanghid si Colita nga mag-CR og nadunggan na lang sa opisyal ang buto. Og sa pagtanaw nila, nagbuyod ng pulis kinsa gidala sa duol nga tambalanan apan wa na matabang. Suma ni Major Hepe nga walay foul playing nahitabo sa kamatayon sa pulis. Wala gyud. Dili gyud mi makakuan na nga nay foul play. Iya hagitong kagustuhan. Kung manananghid pa lang siya nako nga maghikog siya, di ingon ako siya nga ayaw taon diri dodong. Ato dito sa gawas kay maamong ko. Si Colita kauban ang laing na po ka mga polis gipaubos sa camp restriction human gireklamo ni Richie ni Pumusino. Suma sa opisyal nga bisan gibawian na silang armas ang polis apan posibleng aduna pa kini kaugalingong armas nga maoy gigamit sa pagpusil sa kaugalingon. Ipasusi pa hinuon ang kalibre 45 nga gigamit ni Colita sa pagpusil sa iyang kaugalingon aron masuta usab kung tunay kalambigitan sa kamatayon sa babaeng mireklamo batok kaniya. Tanang ano nakadala siya armas? Monay pangutana nga di ko katubag kay dili na siya under custody nako. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Open drainage delikado kunong makabulasot og pedestrian gipahinaot nga maaksyonan dinhi sa Dakbayan sa Mandaue. Sa highway sa Barangay Tipulo naabtan kining abling bahin sa manhole. Gialihan na lang kini og dakong PVC pipe aron dili makadisgrasya sa mga magaging mga tao og bisan magbisikleta. Matod sa residente sa miaging weekend kuno, nabangag ang mga drainage gumikan sa ligid sa usa ka sakinan. Kabalaka pa sa ginang Ginanyes ang maong dapit. Nailhang bahaunon ang dapit kung kusog kayong uwan. Matod niya peligro nga may matagak. Maong nanawagan siya maksyonan na kini. Among gipaabot sa Tipulo Barangay Hall ang maong suliran. Wa pa hinuon mahinami sa GMA Regional TV ang barangay official apan gipasalig sa mga personnel ipaabot ang maong suliran. Delikado. Oo, di makita sa tao. Kay kuan man tabunan naman ang dako man tubig ani. Asad po tubig katagaran tubig ni ma'am. Ngari kung dako ang kuan taga diri do ang tubig sir.
Pagpamakuna sa dakbayan sa Talisay batok COVID-19 gisuspenso kini ang gipahibaw sa Emergency Operations Center ug sa City Health Office. Ang report ni Femery Dumabo. Hawan karong adlaw ang lagtang gym. Ang dapit diin gihimo ang pagpamakuna sudna sa duha ka semana sa taga Talisay City Health Office. Naabtan sa GMAR TV Balitang Bisdak ang mga tao nga nagtaod og industrial fund sa atop sa gym. Tungod nining pagpataod sa industrial fund ug uban pang maintenance nga gihimo nining lagtang gym, suspendido karon hangtod na ugma ang pagpamakuna. Hinuon murisyum ang pagpamakuna karong Huwebes. Si Lagtang Barangay Councilor Osias Kilong-Kilong kinsa senior citizen na usab ug nabakunahan na sa niaging semana. Ang nitugan nga ang kainit sa dapit mo'y sagad reklamo sa mga nagpabakuna. Ginita magod ng pirmiro ko ba mo nga sa oran dayon na mo og kuan sa kanang dako nga industrial pan nga dako kayo ba kay para nga ang mga senior citizen di taon malimutan. Kay mosamot mang init, samot mang pressure ko balitang init kayo. Sa iyang text message, gipasabot ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga ang paghunong una sa pagpamakuna gihimo aron luwas ang tanan nga mogamit sa gym. Sa duha ka semana nga pagpamakuna sa lagtang gym, aduna nay 636 ang nabakunahan. 421 ka mga frontliners kun A1 priority list, 209 na sa mga senior citizen kun A2 group ug unom sa mga with comorbidities kun A3 group. Giklaro ni Alanzado nga parihong walk-in ang mga senior citizen o with comorbidities nga mga kliyente ug dili pa opisyal nga sila na ang schedule nga bakunahan. Ilabi na nga nagpaabot pa sa bakuna nga ihatag sa Provincial Health Office nga alang na gyud kanila. Sa pagkakaroon, anaa na sa 1,625 ang master list sa mga senior citizen nga desididong magpabakuna sa dakbayan sa Talisay. Samtang aduna ray 250 nga Sinovac vaccine ang Talisay City Health Office. Oba ni John Solon. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Balik trabaho na karon si Mandawi City Mayor Jonas Cortez human kapin sa duha ka semana nga pag-quarantine human matakboy sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Karong adlaw may report na pagbalik si Mayor Jonas Cortez sa City Hall human magka-COVID-19. Kapin duha ka semana sab nga na-quarantine ang mayor nga nakasinati og mild symptoms. Aminado siya nga dili lalim nga magka-COVID ug usa sa gipakigbisugan niya ang anxiety sa iyang kondisyon. May comorbidities si Cortez nga iyang gi-address pinaagi sa diet ug exercise samtang naka-quarantine. Nakasabot ko unsa ka pait og naa ka diya for pila ka days, 2 weeks, no? 14 days nga na ikaw rang usa nya wa kay lain mabuhat. Mao na nga panagsa I have to find ways nga to keep myself busy. Nanawagan ang mayor sa mga tao seryosohon ang COVID-19 ug mga health protocol aron kalikayan nga matakdan niini. Tambag sab niya nga kanunay kumustahon sa pamilya ug makaila kadtong na lockdown una quarantine. I have learned my lessons no aning COVID bitaw. During sa isolation, usa gyud ang labang importante gyud ang kanigyong sa mental health no. Ang anxiety nga atong ma-experience unya dako kay tabang ang atong mga kaila, pamilya, no kanang even kanang pagtawag. Sa iyang pagbalik trabaho, gusto ni Cortez tutukan ang COVID response sa dakbayan, labi na ang vaccination, butang nga giawhag niya sa mga tao nga i-avail kung ilan ang higayon nga mabakunahan. Kampanya gyud ang pagpasabot, pagkascade ngadto sa ubos sa labing importante gyud nganong magpabakuna ta. Unya panagsadaghan ang fear because of misinformation. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Man! Buhian o gunita? Pwede both. Ha? Gunitan kung kaya pa, buhian kung di na. Ah! Ala! Ala, saray! Wala. Si Bibi lang. Kuan. Gunitan dito, sir. Pwede kay Kias siya. Akong uyab siya. Gunitan. Araw na di makalugnot ba?
Atong palalab. Presidente Rodrigo Duterte dili na makatambong atol sa ika-500 katuig nga kasalugan sa kadaugan sa Mactan karong Abril 27. Gikonfirmar kini mismo ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nakadawat siya og tawag gikan sa National Historical Commission nga nagpahibaw sa pagkanselar sa pagtambong sa presidente human magpositibo sa COVID-19 ang 45 niya ka mga sakop sa Presidential Security Group PSG. May pasalig hinuon ang Malacanang nga magpada og virtual message ang presidente atol sa mga okasyon samtang gisibog na usab ngadto sa hapon ang tanang kalihukan na sa Mactan Shrine nga nakaschedule unta sa buntag sa maong adlaw. Pabiling makasinati og usog nga pag-uwan og hanginon nga panahon ang mga dapit sa Eastern ug Northern Samar, Eastern Samar ug Samar sa pagkakaroon pa rin pang-giisa ang storm signal number 1 sa mga dapit sa Eastern Visayas tungod sa Typhoon Bising. Samtang makasinati gihapon og mga panagsang pag-uwan-uwan ang Central Visayas, ilabi na ang Sugbo hinungaw sa Bagyo. Mato sa Pag-asa Visayas, ang Typhoon Bising anaas sa kadagatan sa Infanta Quezon, pabilin ang gikusgon sa hangin 175 kilometers matag takna o paghuros sa hangin nga maabot sa 215 kilometers matag oras. Wala usay timaan nga mulanpol ang bagyo nga mogawa sa Philippine Area of Responsibility karong Domingo. Gale warning sa Eastern Seaboard, pabilin nga giisa. Mga sakop sa Philippine Navy, Army, Philippine Marines o Coast Guard gipasidunggan sa Talisay City Government sa ilang voluntaryong pagtabang sa Dakbayan sud na sa usa ka tuig nga gubat batok COVID-19. Ang report ni Femery Dumabo. Nakadawat og medal og plaka isip pagpasalamat ug paghatag og dungog sa men in uniform sa Army, Navy, Coast Guard ug Marine. Gihimo kini atol sa flag raising ceremony sa Talisay City Hall ground. Gipasabot sa mayor nga dako sila og natabang sa Talisay City, labi na sa panahon sa lockdown. Dugang pagpasabot nga higpit ang protokol nga gipatuman apan gitumong kini aron kapungan ang pagkatap sa coronavirus disease. Ug hangtod karon padayon pa ang gubat. In high moral as far as their work is concerned. Dapat ang mga tao hatagang dungog kung mayo ang ilang pagtrabaho. O karon mao na itong gibuhat karon sa City of Talisay. Sa Navy, sa Coast Guard, sa Marines, ug sa Army. Lakip sa mihatag sa pasidungog si Police Regional Office 7 Director Brigadier General Ronnie Montejo. Pasalamat niya nga nagmalampuso ng kapulisan tungod sa tabang ug kooperasyon sa ubang ahensya. I appreciate your sacrifices and being selfless of the danger that you have faced bravely. And mindful of the heat, dust, hunger, and COVID-19, you offered yourselves in the line. Sunod nga pasidunggan ang Talisay City Police, BJMP o ang BFP. Uba ni Rod Prado ug John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug naunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Dahan salamat sa mga kapuso nato apil na sa kawasan nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga naunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Quibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Puong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nelsaro. Maayong hapon mga kapuso.